nang na kuan ako ba napuno lagi ko sa kuan kay Matiago daw di nataklo kong dalan sila kay ginaplanuhan ko lang atong bahon Saan ang mo napuno? Paano ko binapuno? kay ang balsa mo pare ko kay siya nang matakag nung gan ko daw sa ila mo Oo. Ang kumpare na. di halong ka kay siyempre kay tumbahon niya kana Gambal dito saya. ako kumpare Oo. tapos ang bayaw yaman Oo. ang bayaw akat ka blan nyo kaya ko bala yan na nabayaw ga kuan Hmm. ako na bayam lang ganito kay tapos na kami mo sa mga problema Oh, anong problema ninyo nga duwa? na labang mo sa naligad kay ginaano yang akong pag-isa Kinano? gina tripingan niya bala Oh, anong klase nga treatment? hindi lambatan niya tapos ako gihaboy ako bato Ikaw? oh Okay. Tapos? di malang ko siya nga hindi na paglabtin ako pag-isa kay langga ko na kaya mo ako nang gidan natulan di sa balay way na di parenting iba ako lang Pero taga-diin ka ganun. akong lugar ko trabaho ko Oo, sa din ka sa Latrama. sa Barangay Cross Barangay Cross. Oo. Nakalabot ka din sa Bacolod. may balay ko din May balay naman din. Oo. Sa may Fortune Town town. Okay. So, ano man, ginsulong mo ni siya, may upod ka sa may upod ka sa ginimo mo nga papuno. ang kupare ko ganitong kuan siya nga kapyot sa mga tao Bali ano man pwede mo masaysay paano gid pagsugod yun una. Di- Tulog isa or ginto ano man. alalayan niya kumpare ko kay Hubog Oo. tapos daw gindrama lang siya bla namon Oo. guga siya sang kumpare ko mo to na himo ko ang dapat nga di himo Bali pag-uga na lipungan ni saya on man. wala mo ni bato pa tani na galing kay Magato pa sa tani. dito siya kasarang Kay duwa ka mo. oh Ang kumpare mo sa bumbin. pwede ko balo ko di na siya subong Pero kabalo tong kumpare mo nga napatay man eh. Duwa ka mo sa nila nakapatay saya. oh Pero dugay na ako man nga kilala na nga duwa. one time na nga bata Hmm. sa way pamigit nga kaaway sina Hmm. pirmi na sa balay tapos solve ko man yung kabuhi kay bunon man na sa kumpare na ko to sa amon mo sa tupad balay ko Sa din sa Fortune Tana o sa kanya. sa tupad niya Tapos tintago ko na siya Salvar mo diyan ko eh. Tapos para hindi siya kuhan sa tao tintago ko siya ipakaon ilang ka semana. isa lang kagabi makagagi pagpuli ko siya kung nakabalo lang ko nga amo tong other time nga sulihi gali kami pa day mag-ikwentrohay Oo. may paway lang ko na sa Salvar Nang Salvar mo sa kilala mo sa maayo. Anong subong anong nagkalain anong pag-usay? nagbago ya ugali kay gumikan sa yang pusil blaster ginatagaan siya pusil sa yang magulang tapos sa una buot-buot kaya nga bata Oo. tapos nga bago ya ugali tungod sa pusilya Okay. amo na nga gamay nga diferensya kada makainom malupok damo nagka-complain sa bilog nga kuan damo nagka-complain siya siguro ang tao nga napatay siya salamat nga nga ni Goro Pero kilala na yung, paano ko nakilala yung duwa? After lang. gumikan sa bayaw ya Halin mo Kay- sa dra man ko ka tenir sa bayaw ya kay parinti ko man parente mong bayaw ya. oh Ay, okay. Kasi may mensahe ka sa pamilya sa ngayon mga ah, sa pamilya sa natungdan okay lang ko nulsulawan ko mga akong gihimo hindi naman mabalik okay nga ilang presensya sa natungdan kay isa lang po kong biktima kay kung wala lang siya maghimog banta sa ako hindi mo ko nakahimo mo bantaan niya kung
Patyo niya ko.